karon anta ang atong rice mais na pod. Ha, mais. Suda na to is toyo. Siyempre, di na jud mawala ang saging. Piki ni saging ni. Dili dulaan. Ha? Kani. Pato ni pato. Pato. Kag tuyo na. Ha? Ha? Tuyo na, day. Na. Atong kanon, mais. Butngag tuyo. Partnirag saging. Ha? Hilo-hilo. Tanaw lang mo. Watch and learn lang mo sa ako. Ha? Pagtarong sa iyong kinabuhi. Kamugi magtanaw sa kuha. Dapat mag-like, comment, share, ug para mo sa ako ay. Pagsuporta mo ba? Eh si bash-bash ya. Bala ko nag-bash ka sa ako. He? Kaon ta. Magkaon. Dili kay magdula. Sunod magkaon ka magamok-ambak ka. Ha? Tsada na. Tsada yung kayo. Magkaon ta, magkaon. Ha?